Ay, nindutang gina ni sa mong pagba. Wow. Karon pag ko nagkaunan ni. Kaon ko. Sarap yun. Sakit. Hasluma mo na yan eh. Sabi na sumagunta, hinom. Payon ba na anak ka? Tao? Sakaw ni mo daw. Sambag. Sambag na daw. Barinig kita sa Bahay ko ba? Bayo ka? Bahay ko ba? Ay! Gamay naman. Nakutulanan. Bahay ko. Gamay. Ato dito. Nay nang ngadto dagan. Ayaw ba? Pelem muda tu gimana? Asa na ba rin si Bugard nga ang bukasyon ang blanghoy kay talikauan? Bugard! Asa na ba rin tawhana? Uy! Naara man din ka na! Ato bukasyon ang kuan. Bukasyon na itong blanghoy kay talikauan. Kanaog di ka pagdali. Tara! Okay. Pagtaw man ako naglaagan, naaraman ka sa inyo sa Sarguilas. Tara, ito bukasyon ng kundi. Banday ko sa binuan o. Ipabantay ko nanay. Talikawan. Tara. Saan na bata? Uy, do. Saan may nag-away ni mo? Sanjay, ngayong sambag ko pamukapagtagay. Mukuligi di ay. Uy, Ungiga sa ni mo do, oy. lagi tayo sambag. Para lang sambag. Tuod ba? Tuod ba? Paghilom. Tuod ba? Din man ito nakakuha sambag si Sanji. Hindi ako matutagihan di ay kayong takto. Hilom na, hilom. O hilom na, wala problema. Manghatag sambag. Oh. Hindi kaya sa kita sa Dara, mga tatra. Di man siguro ni mo un. Uy, unya na natin gusto ng binuad. Manghatag sambag kay. Ganahan ba ako ni anang sambag ba? La. Hinog ang sambag. Ino ka sambag do. Hinog. Tara, wala problema. Tara, paghilom na. Hilom. Hilom na. Hilom. Do. Nakandungo ka sa ako na dungkat. Hindi ko lagi. Saan na lapit? Oh, uno. Asa mo na bigaw? Lagi no? Uy, do. Ano bito? Lapit na eh. Tara. Uy, do! Sus, meron sa tayo. Ano ba ka diha? Kanaog diha sa ibang stangke, uy! Gusto may problema ni mo? Kanaog diha, do! Utang buot, suwang kay buot! Kanaog diha! Kanaog diha, kanaog! Kanaog! Uy! Punta mo diha sa ibaw, do! Kay, ano ni? Ato ni suluhan ang ano problema! Puslan bini! Sama ni Patama, ali! Bambag nila ito! Wala mo na ganun na na sinabuya! Ay, ambak ka na! Gali ka mga! Buhay! Pangutot? Ako ng utot! Ano mo din ay! Ano na istoryahan ang problema ko? Unsa man ang problema nimo? Kamatay ka na! Uy, hala! Buntis mo! Buntis man lagi ni! No, sumigaw do! Unsa man ni? Buta! Sampag rin may problema di ay! Pag-ready ay! Parang diha! Mayo hinuon nga ara kay damoy sambag kay waton ta kami. Di ni ka magkolegi. Kaya rin ay damo ka sambag. Oo. Amo din na problema hala sa usa. Na problema ko sa sambag na ikaw nagkolegi ka dito kay wa ka tagay sambag. Nagamay ratong iya. Salamat sa Oh. Kini. Mugay. Ay put minuta. Oh. Hinog. Hinog ka. Sakto! Hinog! Dilawan Ito gipangita.
Mahal pa ka na ako sambak. Katanyan ka. Solba na ay problema. Mao na nga. Mamba kunta. Na problema na paguro sa sambag. Pagpuyo. Ay. Mali na ko ano na kaon. Di ba pagani kabukan akon? Di ba pagani kabukan akon? Mali na kaon. Ay urot na. Nagtabak na ni lisod dira eh. Tara eh. Bahala ni mo dira eh. Uy! Ayaw!